So, mura to ko ang mensahe. So, dang salamat niyong tanan. Sige, mura to salamat sa akong amigo nga mo na siya nagpakuyos ng balay ba. So, si probinsyanong si Aw on then mo to siya. Yo, what's up, Super Fam? It's me again, Super Me Dubai, and welcome back to my YouTube channel. And for today's vlog, in this vlog, it's all about ako rang ikasulti sa pag-imamat namo ni Saki V kay ito ang magtugikan kauban ni probinsyanong Siaw. So ang ako rang una ikasulti ang ako rang ikasulti niya is about kanang ni abi-abi gyud siya nako ni welcome namong duha ni probinsyanong Siaw nga warm-hearted kaayo nga kuan jud ba kanang init kayo ang iyang pag-abi-abi namo kay bisan kuan sa iyang panahon naman siya gibuhat siguro ato na-live to siya sa kuan o bangkod nga app. So ni atubang gid siya namo so ba to yang ate ako lang musulti niya nga okay butan gid siya nga pagka-vlogger, female vlogger diri sa isla. O nituod ko nga dili pa tumoy una og last namo nga pag-collaborate niya napay upcoming basta naalang kuan basta nara ko dire or dili karon nga panahon tuig ug bulan nga mapakulab ko niya usop napay panahon sunod tuig ba or another year another days basta nara gyud tay paglaom basta na tay kinabuhi natay paglaom habang may buhay may pag-asa. So salamat po pala kong amigo probinsyanong Siaw. Sa about ni Saki V, no? Kuan lang yun siya kanang sa una na kung pag-abot dito medyo may kuan pa ba kanang murag magtaha taba na nanang kuana nanang kuana naman jud nang kinaya sa mga Pilipino kanang first time na tong kita di pag yun nato kayo ikasunada daaw kuan kay body pa siya nato ikasulti kaayo o naway kasulti man pero sa ako ara nga side ba nga kuan kanang sa ako nga side murag ako mo'y maulaw pa kay anad naman to siya og kuan kanang anad naman to siya og vlogging ako kanang gamay pero ako murag na pa ko'y kaulaw ba nga ako'y kuan gyud dili pa kay ko mo kanang approach niya kay bagko pa manggod although dali man siyang maduol ba ng istorya pero ako murag na pay iya gamay pa kanang napay pag alanganin ba nga mo musulti murang baba ra kahit mo ako nga vlog at mga time na o po kabalo basta sa kagwapa ko to niya na ulaw na ulaw ta niya ba kay tama na ulaw probinsyanong Siaw. So, laptop pagkasunti sa mga collaboration namong tulo ni Saki V. Naisip mo yung mong katuyuan dyan sa iyang pag-anin sa secure nga ikay mamat ang tanang mga sikat na vlogger. Usan na si Ma'am Saki V nga dito kami sa iyang Pinoy-anan, iabi-abi kami sa iyang pamilya, sa iyang suon, sa iyang ate. Idawat mi sa malumo nga kasing-kasing. So, isip usa ka first timer niya ako may problema kay sige na maming kita sa Saki V guys. Pareha maming taga isla sa secure. So, sa iyang side, ulaw gid siya. Mataha pa ba kay anak niya? First time pa biyang kita nila mataha na. So, sa ako ang mga solid supporters ug sa supporters po ni Ma'am Saki V, don't forget to subscribe Super Me Dubai from Negros Oriental. So, mura to ako ang mensahe. So, gikan mi karon pahuway me. So, mura to ako ang mensahe. So, dang salamat niyong tanan. Mura to salamat sa akong amigo nga mo na siya nagpakuyos ng balay ba. So si probinsyanong Siaw on then mo to siya ako panghinaot ni Miss Saki V o dili pa to mo first dili to mo last na para kita pagkulab namo sino ka mo to ang kuan mo balik jud ko pohon o more collabs pa niya sa akong amigo o sa tanan ng mga vlogger din kay imamat pa jud ko nila para mudako ang ako ba. So mo to siya Super Fam and don't forget to subscribe sa mga bago pa. Don't forget to subscribe, hit notification bell with all. And sa magpa-shoutout niya, please comment lang para shoutout.
Bye-bye.